So karong adlaw kay magrindot mang panahon, maatomig dagat makilaw. Kami karon pa ko. Magumag ko, usap pa na lang yan. Gapon ko da. Gwapo kayo? Asi kanda kanay ko na kamera. So karong adlaw kay magrindot mang panahon, maatomig dagat makilaw. Kami karon pa ko. Magumag ko, usap pa na lang yan. Ano din VJ nga Papa, mau ngamen parang paliko sa. Ano din ang papa. Oo. Di na kamalibot na kayo na. Ay, nana gibit-bit. Ano ba ko? Ikuhadan ba usar akom? Tara mga choy, so good na mga choy. Bunal. Bunal. Kasi na pre? Iho na suot, try. Matay tinuon, usa de. Tapat dito. Isi lang hukbit mga choy. Choy. Win, subscribe ko mga choy. Kala bos Win. Shout out lang boss. Win, lansa day. Oo. Gikan sa diri nagukpit niya, grabe na pong tuya. Grabe mga choy. Bulit mga choy. Tilaway ko na choy, relasan na choy. Ha? Grabe. Lapas kayo mga choy, labas kayo. Labas kayo. Mas ginaginamtas dagat na, lupa oy. O mga tiyo, kung kinsa gusto mo, mamumprag, bulinaw. Ay, bulinaw, that's call my name. Kanamit din sa yan. Hinamit sa iya, no? Pero sige lang, kilaw. Saan na? Diyo. Akala. Tara, motor na di ka talikod eh. Apa, banala. Oh. Dahil ba tayo? Almara. Kang pokot ini boss Win kaya natuwa pa nakuan. Di ba itong pokot babe? Ito bangat ang kaya. Atabangan? Asa mga toy? Baka, pura baka. Ala. Ginawa dagko. Ala. Punggasay kayo. Pumugasa kayo? Punggasay kayo. Ala. Ito mga toy, nagkadlabo ko naman toy. Mga toy oh. Mga toy. No. Toy oh. Oh toy. Tuturo mo toy oh. Sabi mga toy eh. Wala. Namit kinsa na. Wala. Binisikip. Na ching chong wa, ching la wa. Ikaw ching ba ba? Grabe mga toy eh. Ang kuha na to toy. Ha. Kuha na to. Sakop kila makatuwa na sagol kamunggay. Kilaw pa. Mga toy. Lamiya mga toy. Gutom na yan. Kit toy. Gutom na kay ka. Usawan. Ha? Okay ba? Okay pa? Oh mga choy! Tara itong kuwagi ka pang likos oh! Mga toy oh. Milit eh. Para bilang labasa mga choy. Labasa. Wapa ko kakop. Mantay zero. Grabe mga toy. Padalim na yung magkwaya. Dagdagan ko rin. Apulak ko rin. Pagbagtak ko. Asa man? Dako ng bagtok. Usawan ang pagluto mga toy. Tuwa o ginilaw! Mga toy. Ah mga choy, okay na itong bilogalan na itong nilo na itong kuha. Kasi na mga choy, mula nasipyata na way na itong labas. Ato na iso na labas ha. Human ay mikos-mikos na ito kadali. Ayaw mo na idulit dun. Ha? Huwag ka rin mga choy, ato na timplano gasin. Sunod, Bitsen. Sunod, ibigos-bigos na ito kadali ha. Ibigos-bigos na ito kadali. Oh, sure ba? Ayaw lagi. Ikaw ba maginanggaw na punta? Pagdali ba? Oh, sure mga choy, ato na punta itong kamunggay.
kay. Iluno na nakapila ka mo. Human, dutuot na lang to ha, kay dutuot ba, dutuot. Agay! Pagkara mga choy, ato rin, hulo lang ato tinuwa. Grabe nga. Okay na di. Mura magkakibid pre. Eating na! Wow, bye. Wala lagi si Boss Carlo. Ano dagat? Tapos dagat. Gibil na naman. Kaon mga choy. Ah, Nagpagwapo na ba ako nang kinilaw? kinilaw mga choy. Ano mga choy, birada mga choy. Ako? Sabaw mga choy. Higupan. Kano? Pangalan. Kinilaw mga choy. Kinilaw tinuwa sauce. Wow. Stang lamia mga choy. Ayun na. Hindi ka mag-okay, magkakaon mong gyapon ka. No? Paksit yung kinilaw mga choy. Birahan ang kinilaw mga choy. Tuwa ng mga singot mga choy. Sabaw mga choy. Lamakin sabaw mga choy. Kinay kamunggay mga choy. Kinilaw mga choy. Ano na choy? Bidong na. Bidong na pulbos mga choy. Kukuhan. Lami ko na yung basta ka nung magdagandagan lang ka dito pre no? Kaya, Ako sa kayo dagan no? Kuya nyo. Kaya kani pre, unsa may juice dagat pre? Agay? Tigabog! kapog na naman. Kuha, di na lang kuha. Mga choy, Kukugit. kukpo na mga choy oh. Grabe ngayon sa. Haningot gito, oh. Ah, Ah, sabaw. Mulot ka. May di mapupo. Nabe mabilin na. Sabor ko na. Kaya niya mabilin. dahil mga choy oh. Mulot tayo. Diyan po, suka lang mabilin. Hey, go friends. Ang kinilaw, hey go Hey, birds. go friends. Oh mga choy! Lilig na! Wow! Ko sa among YouTube. O shout out lang ko ni Muhanana Zareno 7972 og ni Joel Guso og ni Joseph Putobuot og ni Remark. Shout out! O shout out lang ko ni Rayman Villaflor og ni Solodes Lista Jeremy Lintara. Shout out! Lang ko sa among ma'am dahil nga si Edsel Degree og si Ma'am Bing Kimura. Shout out mo ma'am! Salamat sa imong star ma'am! Og shoutout ko sa kang Kaparts TV o kang Raymond de la Flor o kang Janisa Nora. Shout out! Shoutout kang Kamaji Margin o kang host Joseph Nakinis o kang Ryanilais TV o kang Jerry Hinayon. Shout out! Og shoutout kang Roberto Abuda o kang Gerald Quiman o kang Edmond Cabalis Shout out! o kang Brandon Malakas o kang Charo o kang Anthony Panyel. Shout out! Sa wa pa ba shout out diha mga choy no? Comment lang mo gotro. Wow!